Guys, iwan na. Hala! Uy! Kalit mag-uwa, nagpinadaro na basa. Ay! Pangmerinda sa kwan. Iwaso na. Wow, wow. Bertindak liak. Kaya bang pagkabasa, di ba? Kaya sa'yo kung pagka-spelling, di ba? Ya. Ang katapusan, ipabasa dito ni mo. Managing, anak, ganda. Biktima sa Amy, sa managing managing. Kako sago. Asa man si Kwan M. Janjan po. Kanas janjan guys. Nabiktima po na sa managing. Diyan, pasalamat ko guys kay ulis maris Boracay. Hinama po janjan ni Mada ka na po milaki na may duha kadagang laki dari si Jan Mark ug si Buboy among kaaban na kamalig. Diyan, na sila rari guys sa gatapok. Nalipay ko guys kay tagsaraman ni mahitabog magatapok silang apatin ni kamalig. Sa kamalig namang bay guys, malipayin daning pamilya. Abril 23 na karon guys, sunja magpadaro mi dari sa among kilid. Mao mari ka maghinlo andes naging adlaw guys, amang nangipadaro kay amang tamnan og watermelon. Jara pang daing kadaghan kazong kaberkap na ngamang. Ay mga kuanda yan, nangay pamirahan. Lagi ako ray bira na ron. Okay na to. Unja guys, kita mamres niya mao ni among gi mawar ni Buboy og ni Mario. Unja mazula magdiin ni mauwan ron. Kay lain magkazog panahon na mapilit ka zinig mauwan. Guys, sa karabag-kabaw ni laki. Diya guys, grabe jud mo bunlot ning kabaw di nga laki guys. Bitaw guys, kinahanglan jud namong mag-garden dari sa kuan kay required na sa kada barangay jud. Kinahanglan kada bahay na jud mga tanom nga mga gulay. Mga requirements dari kay naay kuan ang Department of Agriculture nga kuan guys. Kinahanglan na jud tay mga tanom-tanom kay ang tama malit kay grabing pangapalitunon arang mahala. Mazo nang natay ka og galingong tanom. Kay grabe ang palitunon arang kadala na kadurong panahon na. Ibirahonon lagi, murag kamuti. Ha, na birahonon na itagasunod. Kay musangit sa kuan unay. Di sa pilit. Bazo naman tag din ni mauwan ron kay ag panahon labang marabaga langwit-ngit ja daga baga kazugdag bug mapilit na ni lisod na ni daruhon. Ja guys, so di palibak ta lagi ning buno ka jud ang uwan. Sos kinok panilong sa makaliawan. Guys, iwan na. Hala! Uy! Kalit mag-uwa, nagpinadaro na basa. Ay! Majugan ni kaning labay rag uwan. Da guys, sakahapit na dyan mga managhang pinadaro na tulura oras. Pangmerinda sa kwan. Iwaso na. Wow, wow. Bertindak liak. Ja guys, mangmerinda sa Daime. Kaya mang Dunkin Donut. Ja, merinda sa Daime guys kay alas 10 na. Asa? Pink. Tesa boy, chocolate ni sa. Chocolate hatag boy. Chocolate wait. Ay, yellow lang sa pink kan kay yellow mo sa nina. Yellow pink ang kanina. Ay, siyang gusto boy. Buha na ko sa akong ngayon. Kaong kalit soy, panudlay. Sige lang. Ikaw na kasi mo anin na. Imo lang pink. Sa'yo mo. Nati choco. Tayo ga sininig piling puti pero gatanaw yang mata ganiya pa sa pink. Puti ko nang ipili. Ano jo? Tanaw ka, tanaw ko nimo. Ay, di ko nginig today. Susud ana. Ha?
Naisod wa? Pink no? Ah, pink. Orange dahil siya ang mag-charge dyan. Dahil green ang mag... Hi guys! Ang labaman ko ron sa agduha dia. Servisyo na lang ng dila. Pamilo mo doha. Kayang duha ka baji guys, ahang papamilin na ning mga kuan, pilununon kay grabe pagsampasan na natuwa naghana kog labon nun guys. Kang Marjorie. Kamo madigpilo wala man baliha. Salamat kay Dani, dara iso ng Marjorie ginatag nimo Ate Em sa New York. Sinini ang pasalamat. Pasalamat ka wa. Salamat wa. Salamat day. Oh, kamo day pagpilo kay kog lukot-lukot ra. Sa pilo day. Oo na eh. Usara pilon? Kapoy ba? Hawoy, kamu. Sitwasyon na. Si Nini, mo pilo. Nay, tagduha ka oras, pero di gyud na mo surrender. Pilo na daghan. Pilo na siya. Ha, maghirban ni mo ni. Takbalan. Takloban naman ang mata. Bagirban. Bagirban. Pwede makita ng kagwapa. Na, pamilo. Dali diri Grace, pilaan yung mga salina din he. Tarang baka pagpilo. Kinsa man tong sanina? Imo. Wa malagi na tarong. Nansa mo na pagpilo ah. Tuloy ra nene. Si Marjorie kanite na mo pilo. Gilukot. Isod mo ni balita. Prinsesa ko. Ito sibunya. Kung aniwan ko ni mo din. Ay. Kamilo, kamilo. Ano to? Aw, isda, lautuan. Na, pamilo. Kay mga yahay pokus ang labunan. Ang naghana ra ba na itong mga saninang labunan? Hindi, pamilo ako yung mga hay-hay. Di, ginsa man na pagpilo-gilukot-lukot man. Dikit ka mo pamilo. Si Marjorie Randa kaya nito na mo pilo. Katawas nini oh. Buka na, kang hinatag naman na ni Ate Em. Na, kanang stripe. Hinatag na ni Ate Em. Pamudya ako ang kahuman ha. Duwaan. Hamagamang nahaman eh. Uy, nag-prince price pas Mario kamuti agatong ganina. Peritoon ba tangag asukal? Dakog tingog goy. Hindi man asin. So asin ko rin butang. Kamote Q ba? Kamu. Ha? Abong dira kamuti guys, iko sa daro dia. Peritoon dayon. Kamu tipid ng iliw ko. Ade, ginani rin. Prince price na, parang prince price. Sa inyo gusto saw o i-mix ang kuan? Asukal. Ayaw lang asukal eh. Isaw-saw lang. Saw lang. Mura French fries. Ja guys, mo ni ang sampayinon kay sa kasimana wa kalaba kay busy man mo ni ang sampayinon rong adlaw guys. Ja guys, ting paniod to na. Nagsusara ta des Denmark nakatapok din silang upat karon guys. Dara ko. Dito ra ko kayo der. Ay guys, dara kamuti. Ya, pas dar kita ginit as daruhan. Dara. Ay, kamuti ka ng dara to. Sa adobo. Kompleto silang upat guys. Denmark dia. Klase. Lado nak. Kalau zaman ni kanak. Kaluda. Im. Ora. Kapoy mo pamilo? Mora na itong pinulog. Ikapoy mo? Ha? Kalau zaman lagi. Hindi kalau sa klase. Kaning duha nagi klase ni. Bisaya ra kaya ba nga pagkabasa, di ba? Kay sayo kung pag-spelling, di ba? Ya.
ang katapusan ipabasa din to nimo. Managing ana gitu kay. Biktima sa Amy ni sa managing managing. Ikaw to sago. Asa man si Kwan M. Jan pud. Jan ako po na ni ja. Managing padak no. Naging way kanang di good. Ang sabi yung masaging na saging. Di. Agi sawat. Sama tagi sawat. Mga pinya ko bisag unsa. Na anong naman naging man? Na may saging. Seryoso silang dua. Basa sa rim. Yung basa po siya. Pag-glass parang swagit. Katawa kay managing managing. Kahit sa akong tanawin ha. Maratang video karon guys. Thank you for watching. Bye-bye.